Nakadawat og taglima ka mga kilong bugas gikan sa Cordova LGU ang kapin sa 2,000 ka mga Cordovahanon nga anaa sa transport sector. Ang kumpletong detalye sa live report ni Luan May Rondina. May Ses kay wa pa nakaabot dinhi sa Sugbo ang gisaad sa nasudnong kagamhanan nga fuel subsidy alang sa transport sector. Gipangitanog paagi sa Cordova LGU nga may mahatag sila nga ayuda ngadto sa mga driver sa public transport. Subay ning nasinating krisis karon. Sa Roro Port sa Cordova, nagmuntar og mga tents ang Cordova LGU ug didto gipahigayon ang pagpangapod-apod sa ayuda ngadto sa mga drivers. Human sila nakapresentar og ID nga magmatuod nga sila mga driver ug mga mulupyo sa Cordova. Gihatagan gilayon sila og tag 5 ka kilong bugas. Usa sa mga nakadawat sa ayuda ang 42 anyos nga tricycle driver nga si Ronald Mendoza, taga Mahayahay Gabi. Matud niya, gikinahanglan pa siyang mamasada og 8 ka oras una makapalit og 5 ka kilong bugas busa gikalipay na kaayo niya nga may ayuda nga gihatag ang LGU. Dako kayong tabang, ma'am, sa among pamilya. Isad mong kayo karong panahon na, ma'am, samot na isakang gasolina. Wawa nang jumi ko pila replitihan. Sa talaan sa Cordova LGU, anaa sa 805 ang mga tricycle drivers sa lungsod. Dungan usab nga gihatagan kaganihang buntag ang mga boatmen sa mga pang-island hopping nga motorbangka ug ang mga delivery riders. Alang sa delivery rider nga si Herculano Mondrid, dakong tabang alang kanila ang fuel subsidy. Apan lagi, hangtod karon, wa pay kasiguruhan kung lakip ba silang mga delivery riders dinhi sa Sugbo sa mahatagan sa gisaad nga fuel subsidy sa nasudnong kagamhanan. Kutob sa naay mga ayuda ako gil dawaton. Ang problema lagi sa gasolina nga subsidy nga madawat unta wala may cash pero may na lang ning bugas. Moabot sa 101 ang mga delivery riders nga natala sa lungsod sa Cordova. Karong hapon, ang 1,200 ka mga e-trike drivers na usab sa lungsod ang gihatagan sa tag 5 ka kilong bugas. Matod ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan, nigahin og 2 million pesos gikan sa ilahang 8 million pesos nga allocation matag tuig sa AX kun assistance to individuals in crisis situation. Katong mga dili kaayo necessary karon nga i-renovate or trabahoon nga mga projects among hinahinay karon og realign og funds para amo ang mahatag kay nakita namo nga mas priority kaayo ang panginahanglan karon sa mga tawo kaysa uban nga mga projects nga amo ang nakita. Una nang naapuran sa Cordova LGU og ayuda ang kapin sa 3,000 ka mga mananagat sa lungsod niadtong milabayng Biyernes. Pagkasabado, nagpalibring gas up usab ang Cordova LGU ngadto sa 800 ka mga trabahante nga adunay mga motorsiklo. Samtang gihatagan usab og tag 5 ka kilong bugas ug meat products ang 500 ka mga kawani sa lungsod sa Cordova. Kung dili gyud mo naog ang mga presyo, at least every month doon na tayo mahatag sa lain-lain nga mga sectors. Muna nga gianam-anam lang sa namo og pagawas kay para dili pod sayang ang funds nga mahurot dayon tungod kay iusan nato og panghatag. So kinang man ni long term man ni nga panginahanglan gud sa mga tawo. So ato lang sang i-budget nga ma-allocate gyud nila na kada buwan mahatagan sab sila. Ses matod ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan, hayan kun madawat na nila ang 5 million pesos nga local government support fund karong simanaha, sunod nilang hatagan sa ayuda ang tanang mga trabahante nga mga mulupyo sa Cordova. Ses? dagang salamat Luan May Rondina.